Okay, kini random thoughts lang ni ha sa tanang mga bana. Higugmaa ang inyong asawa or higugmaa ang imong asawa bana tungod kay mauna ang imong tinuod nga best friend. Nagga-wonder lang ko ba nganong naay mga bana ba nga ila lang gina-take for granted ang ilang asawa. May lang sa sugod, may lang adtong uyab pa. Oh, karon nga karon nga na kanang unsay tawag ana, nagkadugay na ang relasyon. Nagkaway lami. Dili nagabali-balihon ang dili nagabali-balihon ang asawa. Dapat unta ang relasyon mura og inunon. Magkadugay, magkalami, di ba? Murag suka, di ba? Ang suka, magkadugay, magkalami ang suka eh. Dili kay murag pan nga magkadugay, magkapanos. Abi ninyo mga bana, kung namang gali tao na nakasabot sa atua, sa atong mga kahuyangon, sa atong mga kakulangon, ang ato ng asawa. Ug mao gini tinuod nga muunong nato. Kanang uban nga ako mag-uol galing kog tan-aw sa uban nga as time goes by magkaidaran man gid ta, di ba? Pagkaidaran sa asawa, wala na. Pasagdan nas bana. Ibaylo nagbatan-on. Utrohon na ako ha, ibaylo nagbatan-on ang asawa. Biyaan na. Dagan naman ang mga incidents nga gibiyaan ng asawa, gibaylos batan-on, dito pagihurot ang sweldos kabit. Pati mga anak gibiyaan pa eh. Ano klase nga bana na, di ba? Kanya karon happy in taon ang asawa nag-antos at imans mga bata. Gabot ang panahon, magabaan man gyud ka. Magabaan man gyud 100%, magabaan man yung bana sa iyang gibuhat. Nagkasakit ang bana. Nagkasakit, nagluya. Wa ni kwarta, gibiyaan sa kabit. Gibiyaan sa kabit. Asa man ka mo balik? Di ba sa imong asawa? Ang uban ning taong asawa, bilib lang sab ko, taliwala sa gibuhat sa ilang bana, dawat niya po nila. Dawat iba nilang bana nga wanay pulos nga masakiton na. O di ba mga bana, kung maingon mo ang inyong asawa na pangit or nalusyang, tungod man sab na ninyo. Kay inyong hatagan og konsumisyon perminti inyong asawa. Tistingi galing ninyo, higugmaagan ninyong asawa, palanggaan ninyo, itikod kayo ninyo dyan, mamublom na ba? Bisan pag idara na inyong asawa, mugwapa nagsamot ba? Kung napangit man ganun yung asawa, kaya mamaganda yung kasagaran, nalanday naman good papardy, napangit naman good akong asawa, manangita kog lain. Tungod man sa na nimo, kay badlungon man ka, hatagan man nimog stress. Number 1 ba na makapangit ang stress? O niya karon napangit ng imong asawa, tungod sa imuha, imo pa yung ilisag lain. Grabe sab koy, marang kay kumugi konsensya. So random thought lang na nako nga kung namang galing mo'y palanggaon, higugmaon, unungan imong asawa kay kana mo ganay mo unong nimo for better or for worse.